Gilubong na ang usa sa tulo ka mga estudyante nga namatay sa mass shooting incident sa San Jose National High School sa Tacloban City. Hangtod sa katapusan, hustisya ang panawagan sa iya mga kabanay. Kana uban pa mga hitabo sa lubong sa 15 anyos nga biktima, atong sayran sa live report ni Nico Sereno nga atua karon sa Leyte. Nick, kumusta ang emosyon sa wala pa ilubong si Chris Lawrence? Yes, may mibaha ang luha atol sa paglubong sayo karong hapon ni atong 15 anyos nga batanon. Hustisya ang gipanawagan sa iyang pamilya, iyang mga kaliwat ug mga higala. Gikan sa ilang balay kundin gihimo ang haya, gipagawas ang lungo ni Chris Lawrence Fabian alas 9 kaganihang buntag. Ug naglakaw ang iyang pamilya, kabanay ug mga higala paingon sa simbahan. Sulob nila ang puti nga t-shirt nga dunay nakasuwat nga Justice for Chris Lawrence Fabian. Sa ganghaan sa St. Roch Parish, gisugat siya sa iyang mga kaubang Boy Scouts nga misaludo kaniya. Sa Ricky Mass, gihandom sa pari ang pagkamaayong batanon ni Chris Lawrence. Ug ang iyang bayanihong gibuhat sa pag-ali sa purtahan sa ilang classroom para dili makasulod ang mga shooter. His death, the cruel, violent, senseless, worthy of condemnation, should lead us to seek and work for justice. It should lead us also to make sure that it will never happen again in the sense that we have to make our communities, our families, places where the young can grow, where their dreams can also grow, where we will all be safe. Nahimong emosyonal ang mga mitambong atol sa final viewing sa lawas niya sulod sa simbahan. Sa simenteryo, sa wala paggilubong, subling mihimo og tribute o pagsaludo ang Boy Scout of the Philippines. His death, however devastating, will be in the annals of the Boy Scout movement as an inspiration to other scouts to not to die but to adopt the values that the scouting movement is actually trying to impart to our youth. No? Mibaha ang luha sa miyembro sa pamilya dihang nanamilit kang Chris Lawrence. I love you, Rex! I love you! Mahal ka namin! Uwi ka na naman, love! Uwi ka na lang, love! Subling nanawagan ang inahan sa biktima nga patubagon sa salaod ang 14 anyos kinsa usa sa duha ka mga shooter nga misung sa eskwelahan. Ug kun dili, matud pa maginikanan ang dapat manubag sa hitabo. Magulang po ang dapat managot kung hindi ang 14-year-old. Dahil hindi po biro ang ginawa niya. Nakapatay po siya ng 3. Nakadisgrasya po ng maraming estudyante. Sana naman po makipag-cooperate kayo para po naman mabigyan ng hustisya yung mga anak namin. Doon na usay panawagan ang inahan ngadto kang Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Hustisya po! Hustisya! Mr. President! Para naman po, tumulong naman po kayo para hustisya po sa mga bata. Sana po mabigyan nyo ng pansin dahil kayo na po yung nakakataas. Samtang may human kang Fabian ug mga adlaw sab gikatakda ang lubong ni ato ikaduhang biktima si Ayeza Nicole Dazo. Samtang sa sunod adlaw sab gikatakda sab ang lubong sa ikatulo nga namatay ni atong maong insidente si Joyan C. Sipara. Bukan na latest gikan di sa Tacloban, may Daghang salamat, Nico Sereno.